Charot. Na-monetize na ko. Wow! Perfect! So, hi mga mading, good morning, good afternoon, good evening, kung unsa man nimong oras sa gitan-aw karon kung ning tan-aw ba jud ka. Anyways, this is your mading nga bading. Yes, na ako good news mga mading, good news siya para sa ko. I don't know kung pila ka adlaw mas basin mahimong bad news. Kay kagabi story time. Ay! I'm so excited. Kagabi story time lang. Na-shock ko kay katong ako ang katong na-istorya again ako sa isa ka video na ako nga kanang akong gibuhat nganong na kuha dahil na ako ang 1,000 subscribers kay nag-upload ko og TV series. Kagabi nag-update na ang YouTube. Nag-update sila sa kagabi na-shock lang ko pinakalit kay na delete tanan, gi-remove tanan ang ako ang mga videos na katong about sa TV series. And very buutan gihapon kayo ang YouTube kay ngano sa out of 10 videos nga ako ang gi-upload nga full episode, mga almost 1 hour siya nga mga episodes. Duha ka strikes lang ang ilahang kuan sa kuha gihatag sa kuha, which is kung mag 3 strikes gani ka ma-delete jud imuhang channel mismo. So sa ako 10 videos kay duha lang ka strike ilang gihatag sa ako. So na-shock ko pag tanaw na ako sa ako ang YouTube Studio, na-remove na tanan kato nga mga videos. So pag-check na ko sa akong email, nag-email din sila. So naa dito tanan ang update, na-remove tanan, gi-remove nila tanan because of copyright chuchu. Na-copyright strike ko kaduha agad-agad, pero good news gyapon siya kay duha lang. Wala pa jud siya na wala natanggal ato ang channel kay kung magka-strike 3 ka tanggal diretso ang channel. Good news siya sa kuha. And then afterwards mga pila ka minuto nanapod ko email nga nadawat nga charot, na-monetize na ko. Wow! Perfect! So, effective ako ang gibuhat, no? Effective siya. Pero, I don't know kung sa sunod adlaw, basin pag-update nila, i-hold or ma-hold ako ang monetization kay since na-remove na tong mga videos na ko nga daghag views, so ako ang watch hours, baba jud siya og 4,000 watch hours. Wala ko kabalo. Kay wala pa man sila nag-update karon kagabi pa man. Wala pa ko kabalo kung basin mag-update sila tapos ning baba og 4,000 ako ang watch hours basin ilahan na pong i-evaluate, no? Wala jud ko kabalo, wala pa ko kabalo. Basta ang update lang nila sa karon is na monetize ko tapos gi-remove to nilang mga videos na ako nga na copyright strike. And I'm so thankful lang jud kaayo ko kay kung diretso na ni, so diretso na pud ta mag-vlog. Go for the go! Inana lang. And I'm so thankful sa mga nag-subscribe pud sa ako and sa karon nagka-decrease na pud jud ako ang subscriber per dili ina naapaspas ha. Na ay tag-isa, tag-duha, tag-tulo nga mawala kay kabalo manggod ko nga nag-subscribe lang to sila sa ko ang channel kay tungod ato nga videos. So since wala na nila nakita sa ako ang video to nga nga mga videos, wala nila nakita to nga mga videos sa akong channel, so mag-unsubscribe siguro sila, no, kung makitaan nila nga nag-update ay na ako'y update nga mga videos tapos kanang ako anang nawong tapos makaingon sila, uy wala man ko kailani niya, so mag-unsubscribe ta kay inaana, di ba? Inaana man jud na kasagaran, di ba pud tayo lado diri sa YouTube. So ayun, so happy ko, pero I don't know lang lagi kung sa pila ka adlaw mag-update na pud ang YouTube or mag-update na pud sila sa ako basin ma-hold ako monetization, pero unta dili na. So karon
ako ang mga videos gagmay ra jud views. So maghuna-huna pa jud ko ani og kanang mga good contents nga maka-hook jud sa mga viewers, no? Tapos maka-subscribe sila. Since wala pa man ko'y nahuna-hunaan karon jud, kini pa man lang ang ato ang 30 days challenge nga ako na lang pong himuong journal para na ako'y maistorya sa inyo adlaw-adlaw, na ako'y i-share sa inyo adlaw-adlaw. Bahalag dili mo ganahan maminaw, pwede raman pud ninyo tanaw na kong video, bahalag wala lay sounds. Nanudlo, no? Pwede ra gud na, uy. Kamo, no? Inana lang gud, so magpatabang na lang ko sa akong mga friends para magka-views ta, 'di ba? At least natay natay gamayng views, so napud tay gamayng gamayng earnings kung dili nila i-skip ang ads. So ato na lang pud silang kanang hikayaton na lang pud nato sila nga kanang dili nila i-skip ang ads, no. Inana na lang gud. Napa man tay mga friends, so napa tay mga friends nga makatabang sa ato nga maka-gain ta og views, and then hinay-hinay mag-build lang jud ta sa ato ang community, sa mga nagplano dira nga mosulod sa YouTube, nagplano nga magpa-monetize sa ilahang channel. So for the go, katong ako ang gibuhat sa pag-build nako sa akong channel, pwede to niya buhaton pero dili siya advisable kay may gani 2 strikes lang ang gihatag sa kuha. 10 videos good to. So malamang sa malamang kung sige mong upload og kanang videos nga like mga TV series, mga kuan, mga viral nga mga videos, tapos na ay mag-claim og may copyright claim mo or copyright strike mo, di ba? Sad kay siya kung moabot dayon og tulo, may gani kay duha ra gihatag sa ako out of 10 videos. So lang siguro to kung i-share sa inyo ha karon. I'm so thankful, I'm so grateful kay na monetize ta. Bahalag kanang wala pa kayo di pa kayo ta ilado di sa YouTube, dili pa kayo or wala pa kayo nakaila sa ato diri sa YouTube, pero hinay-hinay magsige lang tag-upload. Consistency is the key man daw. Try na jud nato, buhaton na jud nato na be consistent jud ta. So mag-upload lang ta, mag-upload sa ato ang mga original videos. Kung galing man nga kanang na-enjoy mo subscribe sa ato, di thankful ta, inana lang. Thankful ta sa taas kay iyahad yung gihatag sa atoa ang atoang gi-pray, di ba? Kung atoa man jud ni, then ipadayon nato ni. Kung na may kakulian nga mahimo siyang sign nga di ta magpadayon, ipadayon gihapon nato kay it's a challenge. Challenges lang to siya. Lumalabay lang to siya. So, mao lang to akong i-share sa inyo karon mga mading. Happy lang jud kayo kung na-monetize sa to ang channel. Hinay-hinay, magka-build ra jud ta og ato ang community nga sarili nato. Okay, perfect. So, that's it for today mga mading. This is our day 5. Talking to the camera, talking to you. Unta maminaw mo, pero kung dili, okay ra kaayo. Kung ganahan po mo mag-subscribe, hit the subscribe button. Charot. Like and share mga mading for the go. See you sa day 6. Yay! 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 Ganun. So kung gusto mo himo og channel, magsugod diri sa YouTube for the go. Karon na ang panahon sa paghihulat nimo. Go na! That's it for today. Bye mga mading!